So kini ni ang atong atangan mga kaigalaan kay ni ay usa ka OFW didto ni sa Israel sad mga higala ang naigo niining mga panahon na mga sukid di paminaw hinaot pa unta nga di na mapunan. Kini mao ning OFW na to mga higala nga na disgrasya in town atol ining mao nga panghitabo mga sukid di paminaw. Gikataho mga kaigalaan nga siya si Mary Ann Velasquez Rivera usa ka caregiver nga iya mahigalang giunungan ang iyang gibantayan mga kaigsunan nga pasyente dito. Unya padung na sa bomb shelter kay nitubag na ni bawas na mahigala ang Iran. Pagbawas pa dagan sa bomb shelter. Unya sa pagdagan sa bomb shelter, naabdan sila wa sa kaabot sa bomb shelter, naabdan sila. So mo hinungdan nga patay taon kining usa ka Pinay mga sukid tig paminaw. Straight to the point. Pero malagi na kung giingon og nakasud pa sa bomb shelter luwas ra. Muna nga, kung magkabantay mo, ang ilang mga gira dito may gala sa Middle East, labi pa ka ng Israel, may gala, kumplito mo sa ganggod ka na sa Iron Dome. So, karong mga missile, mga muatak na may gala, sugaton na sa mga ilang Iron Dome. Inigsugat na adto na butos taas. Pero muna nga mga tao sa Israel, kinahanglan mo sud gyapon sa bomb shelter, kay tingali ang mga tipak ka matagak. Imagine ko na matagakan kabisag, kada lang daang murag julin lang nga bato, okay? Na ay tipaka karon murag julin lang nga tipaka niya mo mitagak sa mong niya layo kay na sus delikado wa ka matay sa bomba pero patay sa gyapon ka anak may maigo ka labaw pagkagitirador anang kalakiha kay kanang sud gyud ka sa bomb shelter para ma-safety ka nya kung maupoy maigo sa bomba ang bomb shelter di pod siya maunsa nganon lig-on man mo na kuyaw na tong Pilipinas kung wa man tay bomb shelter na ganit tay mga flood control project nga wa man gani mahigala taon o gadili ma ghost ma substandard man. Ang kinini ang United Arab Emirates naapod sila indekin no na-report mahigalang United Arab Emirates ang ilang air defense system successful sa pag-intercept sa massive wave of missiles and drones nga gilusad sa Iran as part of the regional escalation. Unya ang Defense Ministry nag-announce that over 137 ballistic missiles and 209 drones were intercepted mahigala dito sa UAE. Straight to the point. United Arab Emirates. 137 ka ballistic missiles na intercept nila. O ang 209 ka mga drone attacks. Sus kita in town day. Muna ngidwa kita. Di kita pwedeng magpa-tugat-tugang Pilipinas o kanang gira-gira mahigala na. Di may makasagang tabi sa gusa lang kami missile. Bita-bita ha, Mario, safety sad tong ato mga igsuon nga to sa United Arab Emirates kay medyo high-tech po sila. Actually, in Israel, dahil kung walang to sila maabdi sa bomba, kana padung sa dagan sa bomb shelter, dili ta mamatyan og Pinoy dito. Kana lang yun, naabdan na sila mahigala sa pagdagan nila, dito naabdan. Kay bawas man ko ng Iran. Pag bawas sa Iran, mga kaigalaan, medyo diha na disgrasya yun, taon. No? Pero kag safety mahigala, ang mga kuan dito okay naman sila. Kita mo mga OFW sa dito sa Israel, di magani mauli mga sukitik paminaw, may sa okay ra mi dire. Kaya ilang kontra dito, Iran na may ilang kontra sa pagkakaroon. Unya muli sa Pilipinas, tulo ilang kontra sa kadlaw, pamahaw pa ni udto pa ni hapon. Ato lang ning agi katawa mahigala. So, ang gitira mga kaigalaan sa first wave of attack sa Israel mao ang ilang political og North Center nga ila mahigalang center of government mo'y gitira sa matawag nato mahigalang Israel. Ang Amerika sad ang gitira na ang ilang mga nuclear facilities. Gitira na ni kanato tong Operation Midnight Hammer. Pero miingon maguto mahigalang tong Operation Midnight Hammer numdo mo tong June 2025. Tulo ka mga stealth bomber, B-2 bomber mahigalang gigamit ni Trump dito pagtira mahigala sa tulo ka mga lugar sa Fordo, Natanz ug Isfahan. Tulo to kabuok nga naa dita ilang mga facilities sa ilang nuclear mga sukid dig paminaw. Nuclear infrastructure pagtira mga higala niingon maguto mahigalang kuan nalinaw na to kadali pero ingon ang Iran mahigala nga wa man maigo ni Trump tong kuan wa makaigo. So ko siguro Trump mahigala kay katong pagtira sa B-2 bomber mga sukid di paminaw yon nabungkag ang ilang nuclear facilities. Wa magkadima otong report kay ilang man gitan-aw day ang level of
chemicals nga dito. Ingon man nga wa man kuno makahungaw. Suwa makaigo. Wa makaigo. Padangat mahigalag statement ang Iran na tuga-tuga mo gamit sa B2 bomber, wa man maigo ang among facilities. So ko siguro Donald Trump kasamang kita wa day maigo habe aton nublahan. Pero actually ang ilang counter report sa ilang CIA na igo gyud. Pero dili kompletong pagkaigo, dunay na igo. Ang problema karon, paspas ang ilang pag-rebuild. Paspas kayo nga ilang gi-repair. Muna nga ang Amerika, dili gyud kampante. Dili man si Trump lang may president sa Amerika nga gusto nila manghigala nga kanang Iran wa sila nuclear program. Kaniadto pa nga mga presidente, bisan katos Biden mahigala, bisan katong sa Bush pa nga panahon, di sila gusto nga duna mga higalay nuclear weapons kining Iran. So muna nga duna pa tatoy sabot-sabot, human ato pagbomba mahigala sa Operation Midnight Hammer niadtong 2025 last year. Katong gitirahan mahigalag tulo ka mga stealth bomber mahigala tong Iran, human ato nahilom nibalik sa paglingkod sa lamisa aron nga ilang hisgutan ang kalinaw o kahapsay kalinaw dito sa mga lugar. Pero ang Amerika mo di man sila nga tangtangan ninyo ang inyong nuclear program. Ayaw ninyo patya kanang mga rallyista. Mo demand sa Iran. Wa mga higala ma-meet ang demand. Wa magkasnabot kay ang Iran sad mo insiste lagi sila nga dili man kuan gyud ning amo. Kani amo namin nuclear. Di naman malimod ng nuclear na amang pud mga higala ng mga CIA dito day. Klaro man na kayo. Namin nuclear pero pang civilian na lagi na. Dili lagi na ingon nga panggamitong military. Di man mo tuusad ang Amerika. Unang-una siguro Trump ay ko isuod bulsa ha. Ato ni agi katawa mga kahigalan. Ay ko isuod bulsa ha. Amo na nga nahitabo na sa ni karon nga medyo nakaingon tag na linaw-linaw na Jesus. Nabalik na mahinuon ni mga sukit ni paminaw. Tanaw na to kung mo sustain man di na ba. Kay wa naman ilang leader dakin. Malagmit nga mahilom na dili magdugay. Kay kini bang Iran mga sukit ni paminaw ang kuyaw mo gud ining Iran. Di pa ni ilang mga gamit dili pa gid ana ka high-tech. Ya ang kuyaw ini nigbaws ini mga higala dili maigo ang target. Mo ni kuyaw. Mo na kana mga Filipinos nga naa diya ampo lagi tag magamping. Kay ang pagpisik ba mapiskan ka sa mga saag nga bala. Prone kay ning Iran kay kini ilang mga gamit daghan pero dili pa inana ka quality.